Gisusi sa kapulisan kung ang mga gikatahapang hard killers mao'y nagpaluyo sa sunod-sunod nga pagpatay sa Negros Oriental. Kinihuman masikop ang pulos taga Baay City nga sila si Yuli Carinal, 32 anyos, ulitaw ug Rolando Candido, 30 anyos, ulitaw nga taga Sitio San Jose, Barangay Poblacion 2. Sila ang gitudlo nga miposil patay sa 25 anyos nga si Christopher Liguis nga taga Barangay Talungo nitong Sabado kinsa gideklarar nga dead on arrival sa Baez District Hospital. Nasakmit gikan kanila ang 9mm nga pistola nga dunay magazine ug mga buhing bala ug duha ka mga motorsiklo nga gituwang gigamit sa krimen. Base sa pasiunang investigasyon, gilambigit si Liguis sa kasong pagpangawat apan migawas nga dunay gitudlo nga middleman ang mga suspect. Wa pa ikabutyag kung kinsa ang mastermind sa maong krimen. Ang mga sospek kasamtangang gitanggong sa prisuhan sa kapulisan sa Baez ug nagatubang og kasong murder.